Ato mahinabi si Brad Anthony Panilag, ang owner sa Faith Pies Corner. Brad, maayong adlaw sa imuha. Congratulations nining usa ka nindot kayong higayon. Paki-announce sa to mga customer kung asa exactly ning imuhang location karon, Brad. Sa ako ang mga pinalanggang customer, karon na amin diri karon nagbalin sa First Gram Street, Tikan Clarion. Nagkuha mi og dako na tindahan para ang amo ang mga customer komportable jud sila. Kay dito magud sa Pikas good na kayo unya maglinya na sila pertinang inita. At least diri na kamong nabalinan dako na siya, komportable na tanan o luag na, dili na jud siya kayo igang. Salamat kami sa Ginoo na nakakita gigani na pwesto na komportable ang tanan, komportable ang customer, komportable po na mga user. Daghang nag-idolize sa imuhang mga paninda, no? Ang lasa ani wala nagmatter sa presyo, no? Kay kabalutan nga makamasa pod ang presyo sa imuhang mga baligya dinhi. Unsay sikreto ani, Brad? Anong ingon ani ka lami ang imuhang mga paninda dinhi? Actually, sa amuha man gud ni Mrs. Wa mi nagmatter sa dako mi ginansya. Nagmatter mi na daghan na makatilaw sa amount tiblada na malipay sila kay isa barato, unya kadua lami. Dili na sila maadto pag langit pag lugar na mamalit ana na product kay diri sa Digos na ana diri. Ang akong mga customer, salamat pud ko kay mao pud ni ila pong gina-introduce sa ilang mga amigo, kanang iregalo nila sa ilang mga kaigalahan o ilang mga parinti ko rin mga okasyon. Ang ato ang province o ang atong city kung na mga bisita, mo po na ilang gina-order sa kuha para ipa-snack po sa mga bisita. Brad, dili sa Digos karon namin na obserbahan na naay nagsundog sa imuhang kuan, sa imong baligya buko bitaw. Mangutan nami branch na daw sa imuhang baligya. Baga nagpaila po sila nga imuha po daw to sa Faith Pies Corner po daw. So klaro na to, Brad, kung asa lang ang imuhang branch din sa Digos. Akong gipay-balo po sa ako mga regular na ko na mga customer na kanang nagpaila di na isar sa mua, ang akong tinuod na dili na ako branch. Kay ang branch na ako isa lang diya sa kilid sa Gmall o dire sa First Gram. Maura jud na ang ako ang tindahan. O kana mga nanundok diha, wa ko kabalo kung kuan kay negosyo man gud ni. Unya parehas pugpunta na yung mga kaldero. Kamo na lang mga customer nako ang musabot sa ila. Kay pakatilaw mo sa ilang baligya na nagpaila sila na branch na mo, kamo na mag-decide kung mo palit pa ba mo gusap. Ano lang. So ang branch lang yun nimo is katong sa Gmall lang yun. Gmall. Okay, Gmall, duha lang main. Dito po. Main. Gusto may balaan pod sa atong mga customers kung asa gini nagsugod. Giunsa nimo ni pagsugod, mga unsang tuiga nga ingon ani kalami ang imuhang mga delicacies dinhi ha. Actually, ang pagsugod yun ni sa Faith Pies Corner is nagsugod mi sa ni Mrs. pagampo. Nagampo min do ni Mrs. Nagload mi niya. Lami kayo day mga isa tong Ginoo. Ug kana ganing bagampo kana dili lang para si mua. Kaya ang among gipangay ni Mrs. na Lord taga imi panginabuhian na makatabang pud mi sa uban. Dali kayo gidungog sa akong sa atong Ginoo ang among pagampo kay ngano. Na isa kaslat na lang kaslat. Baking diri sa dok alternatibo. Moto dugay kayo na sugdan kay wa pa man napuno. Moto gigrab ni Mrs. ang slot. Laktod pag istorya katong tanan niya na ibalaan dito sa Baking. Amo gi-apply. Unya amo siyang gikuan, develop ang product o baga amo siyang gidugangan, gikuan para musamot og kalami ang product. Para pod ang mga customer na makatilaw kanang magbalik-balik pod og kuan palit.
nay drive-thru din dinhi. Yes. Para sa kanang mga travelers, no, Yes, di na kamunaog sa imong sakyanan. Oo. Ato kang atoon na Brad. Yes. Igual sa to. So diri sa kilid. Diri sa kilid sa may Clarion. Oh. Dara, mao man ni ang second Clarion din atong bag-o lang gipasiminto ni Mayor. So na dinhi ang kuan Brad. Adara. Sulod lang ka dire niya, na may crossing dia. Kung mugawas na ka, pili lang ka kasaka sa wala sa to diretso. Puro na sa exit. Umari siya ang drive-thru. So wala pa ni nahuman. Wala Brad? pa jud na human kay gusto na lagi na mo mag-open na yun kay yapas na mo ang number 8. Number 8. Oo. Mo nang siguro mga next month okay na niya ang drive-thru. Mo nang dili na sila kuan maglinya-linya pa. Diri na lang sila, magtawag na lang sila. Kung silang order, magkuan pumipila ka minuto, ma-pick up na nila dayon. So ayan Brad, lastly imuha na lang mensahe sa tanan nga mga nagpangga sa imuhang negosyo, mga avid nimo nga mga customers. Pasalamatan ako mga customers no na katong gikan sa pagsugod 8 years na gikan karon. Nahantod karon na abagyapon sila kung asa mi ubalin na ani gyapon sila sunod. Pasalamat bigdako sa ilang pagsalig sa among mga product na gina-recommend pa nila sa ilang mga amigo o sila mga official na mga amo or dadon lang pasalubong sa laing nasod. Salamat kung dako kay nasalig sila sa among product. O pasalamat kumigdako kay Pagawad Michael Nakwa o kay Brad Boy sa dugay na mo pagka-amigo. Kikita sila sa kuan baga improvement the page. Saksihan gyud na to. Nasaksihan kanang mas gipalami ba gyud. Yes. Og mao ra to, daghang kay salamat sa inyong tanan. God bless.